Dili na ako muhilak pa. Kay ang akong mga luha na uga na. Bisan pag akong pugson, di na gyud mo agas bisan pag akong pugon. Ako na lang kining antuson. Bahala na og permi magasakit ang akong puson. Kay dili naman gyud nako kapugngan. Imuhan na gyud akong gibiyaan. Nang hubag og nang halang og naghapdos ang akong mga mata. Tungod sa pinugos nga motulo ang akong luha apan wala. Wala na'y moagas. Wala na'y motulo pa. Bisan pa og unsaon nimog puga. Pakyas ako sa gugma. Pakyas akong bulsa. Kung kani adto, akong naangkon ang kalampusan. Karon, akong naangkon ang kapakyasan. Ako kining gidala-dala. Ako kining perming gihuna-huna. Nga ikaw ragyod ay nakapaagas sa akong mga luha. Apan karon, bisan ning dughan pabilin nga masulubon. Ikaw gihapon ang akong paabuton. Hantod nga ikaw ug ako mag-uban hangtod sa kamatayon. Pagkadaghan na sa mga namiya kanako. Pagkadaghan na sa mga nakalimot kanako kay nakakita og mas labaw pa. Mas labaw pa kaysa kanako. Walay maluoy kanako tungod kay kabus ako. Walay mulingi kay uyamot man ako. Unta mutoy
tuyok na unta ang ligid ning akong kapalaran. Ikaw ang ubos, ako nasad ang naa sa ibabaw. Sakit, unya pait, hapdos, unya hala. Na maantos, kay nasubraan. Matag-agas sa akong luha. Matagpihong sa akong mga mata, ikaw ra gihapon ang akong makita pinalangga. Dili gid nako kalikayan. Akon makahuna-huna ko kanimo. Murag yung kumuton akong dugan. Ani agihapon ako nagahilak, nagasubo, nag-inusara nga naghulat kanimo. Naglibog ako kung unsaon pagdaog. Kay sige na ko kaya, sige sad ko kahushos. Wa na nayabag. Sige mga palangga. Sa tanan nga mga naglantaw karon, mga naminaw karon sa radyo. Mayong gabi ninyo diha tanan. Daghang salamat. Kato mga mo request og balak mga palangga, request lang mo kay mo balak ta mga palangga. Ay lang mo panghinaway mga palangga. Okay, daga, salamat sa mga naglantaw karon. Og anian na mga palangga ang atong balak nga naguluhan mga palangga. Salamat. Balak sa salamat. Pasalamat ba mo inyong grasya diha? Kaya kung wala, pasalamatin na ninyo. Kung unsay naa niabot kanako, ako kining pasalamatan. Kay kining grasya hinatag sa kahitasan. Kung gamay ning naa kanako, bisan paganig na dako, madako og sa magamay, dako ra gihapon ang akong pasalamat. Ato ra gihapon, ako ra gihapon pasalamatan. Ang gamay nga grasya samot nagmadako. Bisan siya ni biya ra gihapon kanako, ako nagpasalamat. Bisan og ang akong mga mata nang hubag, ako nagapasalamat. Bisan ako pirming pakyas sa gugma, ako nagpasalamat. Bisan ako adunay gamay nga grasya, ako nagpasalamat.
Bisag gibiyaan mo ako. Salamat gihapon kaayo. Kay bisan ikaw ang hinungdan ni ining kagulanan ko. Naapod kay gibilin nga kalipay diri kan ako. Akong gipasalamatan ang mga nahitabo sa akong kinabuhi, kalipay man o kasakit. Kining akong pasalamat, kinasing-kasing kini og dili ni plastik. Pasalamat ako og nangayo ako og pasaylo bisan wa ko'y sala. Kay mas bintaha nga makapangayo kag pasaylo aron pagpadayon nimo sa unahan, imong mga pangandoy makabuot mo. Mao nga bisan nasakit kagulanan, problema man, ako kanang gidawat ang tanan ug akong gipasalamatan. Walay masakitan kung walay muhatag og kasakit. Walay gibiyaan kung way mamiya.